Jeremiah 10. O katawhan sa Israel, patalinghugi ang gisulti sa Ginoo nga alang gayud kaninyo. Nag-ingon siya, ayaw kamo panundog sa ubang nasod ug dili kamo angay mabalaka inikakita ninyo sa mga ilhanan diha sa langit. Bisan og batiog kabalaka ang ubang mga nasod, walay bili ang tinuuhan niining mga nasura. Didto sa lasang putlon ang usa ka kahoy, unya kulitan sa magkukulit, ug hapinan og plata ug bulawan. Pagkahuman niini, gipatapot pinaagig lansang aron dili kini matumba. Ang maong mga Diyos sama sa pahoy nga gibutang didto sa mga uma sa melon aron paghadlok sa mga langgam. Dili kini makasulti o kinahanglang asahon kay dili man makalakaw. Ayaw sila kahadloki kay dili sila makahimog kadaot kaninyo o makahatag kaninyo kaayuhan. O Ginoo, wala gayoy sama kanimo. Makagagahom ka o halangdon, gamhanan ang imong ngalan. Kinsa may dili mahadlok kanimo nga hari ka man sa tanang kanasuran, angay kang kahadlokan sa tanan. Walay sama kanimo sa tanang maalamong tawo sa nagkalain-laing nasod ug sa tanan nilang mga gingharian. Mga buang-buang ug mga hungog sila. Makatudlo ug may hikatunan ba sila gikan sa mga Diyos-Diyos nga kahoy? Gihalupan nila plata gikan sa Tarsis ug bulawan gikan sa Ofas, ang ilang mga Diyos-Diyos nga pulos kinulit. Gibistihan sila granati ug dagtong pula nga panapton nga maayong pagkahabol. Apan ikaw o Ginoo mao ang matuod nga Dios, buhi ka og hari hangtod sa kahangturan. Mukurog ang kalibutan kung masuko ka, ug walay nasod nga dili mahadlok sa imong kasuko. Sultihi sila nga ang mga Diyos-Diyos nga dili maoy nagbuhat sa yuta ug sa langit, laglagon gayud ug mahanaw sila sa hingpit. Gibuhat sa Ginoo ang yuta pinaagi sa iyang gahom. Gimugna niya ang kalibutan pinaagi sa iyang kaalam, o pinaagi sa iyang kabatid, gihikyad niya ang langit. Sa iyang mando, mudahunog ang mga tubig nga anaa sa kalangitan. Matigom ang mga panganod sa tanang dapit sa kalibutan. Nagpadala siyag kilat uban sa ulan, o gipahuros niya ang hangin gikan sa iyang lawak tipiganan. Ang mga tao buang-buang o walay alamag, makawang lamang ang pagsalig sa malplatero sa ilang mga Diyos-Diyos, kay kini mini man o walay kinabuhi. Wala kini kapuslanan ug angay nga yamiran. Mga dugmok gayud kini inigpahamtang na sa Ginoo sa iyang silot. Ang Diyos ni Jacob dili sama kanila. Siya ang nagbuhat sa tanang butang o gipili niya ang Israel aron mahimong iyang katawhan. Si Yahweh nga labing gamhanan ang iyang ngalan. Katawhan sa Jerusalem nga gilibutan sa kaaway, hipusa ang inyong kabtangan, kay hinginlan kamo karon sa Ginoo gikan niining nasura. Laglagon kamo niya hangtod nga wala nay mahibilin kaninyo. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Mituaw ang mga lumulupyo sa Jerusalem, pagkapait sa midangat kanato. Dili na mamaayo kining atong mga samad, apan kasakit kini nga kinahanglang atong antuson. Nangaguba ang atong matolda, nangabugto ang mahigot niini. Gibiyaan na kita sa atong mga anak. Wala na'y nahibilin aron pagtaod pag-usab sa tolda
ug sa mga tabil niini. Mitubag ako ang mga kadagkuan nga buang-buang kay wala man sila magpakisayod sa kabubot-on sa Ginoo. Busa wala sila magmalampuson ug nagkatibulaag ang atong katawhan. Pamati kamo niining balita, may umaabot nga kasamok gikan sa usa ka nasod sa amihanan. Ang kasundaluhan niini mulumpag sa mga syudad sa Juda, ug kining mga syudara mahimo nga deserto ug puy-anan sa maihalas nga mananap. O Ginoo, nasayod ako nga walay tawo nga makapaniguro sa iyang kaugmaon o makabuot sa mga butang nga budangat sa iyang kinabuhi. O Ginoo, kastiguha kami apan ayaw intawon palabihi. Ug kun imo kaming kastiguhon, ayaw intawon iatol nga nasuko ka aron dili kami mahurot og kamatay. Ipahamtang ang imong kapungot sa mga nasod nga wala magsimba kanimo o wala musampit kanimo. Gipamatay nila ang mga kaliwat ni Jacob, gipanglumpag nila ang mga kabalayan o gilaglag nila kami sa hingpit o giamong-amungan ang among nasod.